Mayong hapon, once again. Mga igsoon, atong ipadayon ang pagkat-on sa giving. Giving atong isgutan karon. So let's all stand, magpray ta. Our gracious Heavenly Father, once again, thank you Lord for this opportunity to preach your word, O God, to your people here in SBBC. I pray, dear God, that you will use me, empower me, O Lord, sa pagpaambit ni Pastor Joel sa authority sa pagwali sa iyang pulpit. And I pray, dear God, that you will allow your wisdom nga mabubo gyud sa matag-usa today, nga mapuslan gyud kining mensahe, Lord, nga imong ihatag kalamo. And thank you once again, Lord, for choosing me to preach your word, O God, sa imong pulong. And this is for your glory, we pray in Jesus' name. Amen. You may take your seat, please. So again, we will explore why we should give, the purpose of giving, what God would have us to give, and what our attitude towards giving should be. So kinahanglan ato yun ang i-monitor ang atong kasing-kasing, because ang yawa, marunong kay siya, wise kay siya. Kaya kanya i-manipulate ang imong kanang mind. Alright? Unya, kaybaw na ka, gisulti na nadaan, nga ang yawa, nag-inat nadaan sa iyang kanang bong. No? Sa iyang pana. Nag-inat na, andam na siyang musyut sa mga Kristohanon nga wala nagsulob sa iyang armor. And we know the whole armor of God. Amen? Ang atong shield, wa na. Tanawa pag ang Kristohanon, iya na gi-put down ang shield. Unsa na may itsura? Fearful. Diba? Mahadlukon. Unya, apektado ang iyang pagpangalagad kay mahadlukon man. Mahadlok mayaban kaldero. Pero sa iyang kahadlok, nayabog ihapon. Kung iya palang gihatag iyang kinabuhi sa Ginoo, di gito mayabo. Because it is God that gives the increase. Not us. Amen? So, the question is, why should I give? Why should I give? Nganong muhatag man ko? Nganong kinahanglan magyug ko mo participate ani? Dili lang kay gimanduan ka, kundi gusto sa Ginoong panalanginan ka. Do not ever think, mga igsoon, that giving is emptying you na walay result para nimo. Diba? Usay, magunahon na taba, ang giving is subtraction. Nag-subtract ka ba? Ang wa nimo na subting, nga ang balik sa Ginoo, multiplication. Nakuhaan kag gamay, balikan kag daghan. So usahay, magunahon na taba, sige lang ang taghatag, minus, awa, nagiwagi mo balik. Kay sayop man ang imuhang concept sa giving. Mura mag-imo nang giangkon nga ako ani, unya, nakuhaan ni noong kuda. Dapat ang atog yung hunahunaon, di man ni ako, iyam nis Ginoo, sige. Di ba? Pag ipakuptan tika, pananglitan, ipakuptan tika 1,000,000. Brad, ikay kupot na brad, kay para magayo lang kunin mo kung sa'y atong gastuhon. So, alakaw na. Brad, kaya 100,000, brad. Ha? Nakuha na, uy. Mukha na ba ka? Di pag ipakuptan naman na nakunin mo, ano magbuot ba ka? Ganong duke yung kay kamurilis? Yung ana, tausahay? Ang nakanindot kay dili sama sa kanang tao na ba, gabilin sa imuha, ay yun na gilapti kay i-account yun na. Kinanglan, sakto yun, ang ato ang kanang napalit, ah, basig na kay gibulsa ba? O, ipon yun na, ang nakanindot ang Ginoo, sa dihang gintrigo niya ang treasure. Enjoy. Enjoy! Unya, ignore na niya, tikag, gamito na ko. Di ba kanindot sa kasing-kasing sa atong Ginoo? O dapat, ingon na naon na itong pagtanaw, Ikson.
So when it's time to give, God want to use what He had entrusted to you. Ayaw kayong nag-Ginoo, Lord, grabe sa nimo, Lord. Tay pag-ibilin na nasa Ginoo nimo. Yung may nai ka nga, sabay gibilin, pastor, ako may ni-duty. Nitubag pa dyan. Ang Ginoo ba na yung nagmatag pagkasayos buntag, unya, magkuan, mag-prepare diha para mo duty, unya, mag-atang pa kong jeep, mapiskan pa taglapok. Ang Ginoo ba na yung anak, naghimo, pastor, ako man. O, diray. Unya, wakatagay kusog, makabangon ka ka? Ug wa na ka paginawa pagkagabi eh makamata ka. There is something wa ta ka bantay. When you sleep you're like dead. Pero ang imong heart gipapadayon sa Ginoo para ang blood nimo mag-circulate, buhi ka, ang imong lungs gasigi og ginawa. Naliman ka ana, kisa may naghimo ana nga wa lamang kay umoy. Pero ang system nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, nagpadayon kang buhi. Something to think about. Without God, you're dead. So, nganong moingon man ta nga, wa man ang Ginoo pag-duty nako. Say, wa. Ebidensya nga na ang Ginoo kay buhi ka. Ebidensya nga na ang Ginoo kay naghinawa ka. Ebidensya nga na ang Ginoo kay naihangin nga imong maginhawa. Naliman kami ka, wa ilabot ang Ginoo. O sige, bisag-asa ka ato, wa nagay hangin. Di ba? Kung sirat-an na sa Ginoo, ang imong system para dili na mo accept kung unsay gikinanglan sa imong kinabuhi, di na ka ginawa. Inigmata ay kabuntag na kay strength na renew. Di ba? Naliman ka, wa ka nang inanglan kurinte para i-charge na imong lawas. Imo ra lang ikatog. Charge dayon. Naliman ka gibuhat kas Ginoo niya pagkahuman gibutang ka kaglungag diri para itusulok na charger. Nya wala man kay budget. Oh. Wala. Ngano nagungot na magabrad, wala ay budget. Lowbat na, lowbat. Uy, atong unaw-naon oy. Kung wala ang Ginoo, wala kita. Ug siya nga na nag-iya nato, mao'y nag-challenge to give. So that is why ato ni katunon, mga kaigsoonan, upat ka butang, why should I give? Number one, to honor God through obedience. To honor God through obedience. When you give, it should be out of obedience. Naay tudlo gihatag sa Ginoo nato, ang imong giving dapat na subay sa gisulti sa Bible. Yes. Dili na subay sa gibuhat sa uban, pila imong gihatag? 100 ha ako, 101. Yeah, nag-answer mo 1/4 sheet of paper diha. Oh, nagkinopyahay ba mo? Pila mo. Yan, nagsuwat ka, pinaana pa. Hadlo ko piyahon. Lain-lain mag-umog-answer. Ngalong ka? Nilingi pa. Ngalong tabunan man, be? Hadlo ka, kopyahon, imong tubag? Managlahi man mag-tubag? Gihatag naman na sa Ginoo God, ang imo na lang ang pagsuwat. The good steward write down the right number. Ang steward nga dili kasaligan, gilihis ang numero. Murang nagsuwat og masyaw, girambol. Ang nahitabo, gi-arrange na ang tatos Ginoong number. Imo mang girambol ni wakadaog. Wakalusot ang panalangin. Napildi kas kinabuhi. Diba? Muna nga ang Ginoo, naghatag na siya. Iyan na nanggi. Arrange na na niya ang numero. Isuwat na lang na ni mo. Amen. Kung giunsa paghatag sa Ginoo. Amen? Ay, Diyo, mag-ingon diha nga naglisod kung tubag ani. Uy, huwag ko kay baon sa itubag.
mo na bantay gyud mo kanang January, bantay gyud mo nang adlawa. A kanon ang inyoha kay nagsugod man mo og August, so kanang September. No, karong buwana. Magtinapulan karong buwana. Magsige kog absent para gamay ra sweldo. Laina ni mo. Kay August man nag kuan man nag-start inyo ha, September man nag-start inyo hang counting. Oh, 1 year na, 1 year. August tapos. No, kami January mi mag-start kay December man namo ihatag. So kay bao nakadaan. Di ba? So, ang ato na lang buhaton, ma-honor ang Ginoo. Numero uno, para ma-honor siya, sakto. He knows how much. He knows how much. Amen? Sa pagsuwat pa lang ni mo diha, wa pa ka kasugod og tigom, wa na siya nahimaya sa imong gisuwat. Oh, nag-submit na ang papel, Pastor, wa pa. Nana, kinsay mo, kuhan, repeat. Kinsay, kuhan, nangilahan na correction. Inglalan si Pastor, pwede ako papel, Pastor. Naisayop ato, Pastor. Ayaw mo kaulaw, kaisa ang Ginoo, madismay siya. Kay bawo mo siya good. Kay bawo siya pilay gipakuptan sa imo. Unya inigbalik sa imo hamion ta pa 1 million dili sir oy 500,000 na to imo gihatag nako. Na. Usahay ilaron ang Ginoo di man siya mailad nato. Amen. So honor God. Atong balik ko basa ng Proverbs 3:9. Unsay gingon diri? Honor the Lord. Mao gyud nay pinakauna nga words, honor the Lord with thy substance and with the first fruit of all thine increase. Ang imong giving dapat makapahimaya sa Ginoo. Again, dili gyud pwede mahimaya ang Ginoo sa bakak. Dili gyud pwede gyud. Dili pwede mahimaya ang Ginoo anang gidakpon sa kwarta pero dili tinuod. Di magay malipay ang Ginoo, sakto ang numero, sayop ang kasing-kasing. Dapat malipayon ka. Do you believe that God can provide your desires? Yes. Ang challenge na gyud sa Ginoo pag desire. Naba mo desire diha? Yes. Napay desire na bilin? Yes. Then delight. Simpula sige pangayo sa Ginoo, delight. O karon, you may delight God in your first fruit. Nganuman, nituman ka sa pag-uli pero ang imo kasing-kasing wala man, dapat nalipay sad. Kaysa dihang nituman ka sa Ginoo sa iyang gisugo, according to what the Bible says, ano yung namagunik ka sa yun? Makaibaw lang ka, unsay gisuwat, ug mauna imo gibuhat, nalipay ang Ginoo. Pero ang pangutana, nalipay ba ka? So pag nalipay ka, it means na delight nimo imong kaugalingon sa Ginoo. Kay kamong duha, nalipay. Unsay equivalent ana pag na-delight nimo imong kagalingon sa Ginoo? He shall give thee the desires of thine heart. What is your desire? Mga igsoon, among kinabuhi na diha nahigot. Nagsugod ko nga baktas. Baktas. Niagi ko nga ang akong tikong sa sapatos, akong gibitbit. Nagpuyo ko sa Ramos Ministry Lapu-Lapu. Natangtang ang tikong dito pa lang sa kanang tangki ba? Yan ang fishpan ba? Nahibuong ko, lain na magtunob ang pikas. Gisubay na ko'y asa akong tikod. Uli ko sa Ramos, nagbitbit ko sa tikod. Walay ikapliti. Nagsugod sa ministry nga wala. Ang ako rang kuyog Ginoo. Ginoo nga gisusi akong kasing-kasing kung tinuod bagyog ko nga mga lagad niya. So to make it short, sa blessing sa Ginoo, nakaimpas na mig upat ka branyo nga sakyanan. Ngano man na tungod kay nadato ko? Dili. Ngano tungod kay ang Ginoo kamao mo panalangin. Never think
na kita nahimo tangilngig because of us. Ningo na Ginoo subok ko Matthew, markahi katong mga adunahan nga nagsalig sa ilahang kayamanan. Dili sa Dios nga naghatag nila sa kayamanan para ilang i-enjoy. O gusto gyud si Ginoong ma-enjoy ta. Pero dapat siya himayaon. How can we honor God? How can we praise God sa iyang faithfulness if kita tight? Grabe, bisag tusloko na. Di lagi. Mura giyog unggoy, nadakpan noon. Muna mga Kristohanon, puros tight. Mura kag unggoy, nadakpan sa mga kuhan. Ang nidakop na to, ang yawa. Sa iyo na kay dakpon, gamay na kayo nga kanang kuhan. Manira ba, mani? Isuod sa kanang bus, bitaw sa kawayan? Butang dito sa kalasangan, nga na'y daghang unggoy. Magli-li pa lang sila. Mani. Mani. Kuuto na sa unggoy, ianag yun na yung kamot. Yan na ba, kanang igo na gibasod. Nagunitan ang mani, kuktan ang mani. Di na mahulbot. Bahala nagmagkinaunsa, digid buhian. Di dakpan. Mao na yung problema, mag-inunggoy man yung Kristohanon usahay. Di madakpan si Awa. Di asa na mga Kristohanon nun, di na magamit. Hello? Oh, iyahit ang pangutan na sa tungkol galingaw, nagamit ba kung Ginoon? Basig, nag-inunggoy na ko ba? Kaya di mo gamit ng Ginoong unggoy nga Kristohanon. Hello? Ang gamiton sa Ginoo, kanang mga Kristohanon nga libre kanang willing mo hatag, wadyo kitag unggoy nga maghatag. Kasagaran unggoy, manguha yun. Di ba? Nay mga ato sa Palawan, ang ato Miss Palawan, ana-ana pa may kanang pagkaon ba? Agidaiban na sa unggoy, ay, psh! No, tuwa na, hurot. Unya na yung mahatag, i-challenge ma, manghatag. Hatag mi, ana, hatag. Ang gikuha ka itong magdagan. Maldito ni unggoy, oy. Muna na mga Kristohanong unggoy, awa na, ang ikaw, galing ko na yung huna-hunaon. Lalo yung makabusog na, sige ka pong kaon, diyan, dinigin pundo. Wa manta diri. There is bulsa gi panod. Busog na mi. Basig good mood ko niya ba? Ang uman ni taon wa pa kakaon. Ang iyang bulsa puno na. Ayay, natanawan na inyong bulsa be. Ayay, walay problema usay sa Kristohanon. But we need to honor God. Exodus 22, verse number 29. English Bible, thou shalt not delay to offer the first of the ripe fruits and of thy lekkers, the firstborn of thy sons, shalt thou give unto me. Ayay, naigi pangayo ang Ginoo. Do not delay. Ayaw lang aya, kung kano sa agikatakda, maunang panahuna imong ihatag. Alright? Gipakapilan diri, ingon sa Bible, tanang kamaguwangan nga anak. Ingon siya, ako. Bit, tanang kamaguwangan, isa sa kamot. Sige. Tanang nga kamaguwangan, isa kamot. Tara. O, oh, iya mo sa Ginoo. Dapat ihatag mo sa Ginoo. Pangalagad mo sa Ginoo. Or else, ari ang Ginoo sa kamanghuran. Kay kani kamanghuran, mauni daog-daogon sa panimalay. Yun, maugin ni daog-daogon pirmi. O kasi kamanghuran diri, isang kamot. Tabangi ko ninyo. Kamanghuran. O diba, sugoon ang kamaguangan, ipasa, hantun ang kamanghuran, mo katapusan. Mo'y masuguan. Ang kamanghuran, unya ang kamanghuran, wala may kapasahan. Mao na ni gawas nga ang kamanghuran, mas daghan na kamauhan. Jack of all trades. Master of none. Daghang naibawan.
Di ba? Ako, kamo kumuluto, kamo manahi, kamo umamanday, kamo umamlansa, kamo umam... Tanan, trabaho sa balay, kabao ko. Kay madakdakan man tanan sa trabaho. O sa kamot ninyo, kamot. Asa may kinadakan? Daray, kinadakag lawas. Asa ay kinagamian? Daray, kita na mo, manukdok mo niya, ana. Nukdok mo ba? Niya, ana, ana o ni magdukdok? Mga dagko ni, pero sakitan ba ni sila? Manukdok ka, ana, yun. Diba? Ana, ipaod yun ng gamay. Basta na yung mga problema, ang gamay mo, pero may mapaod. Pero ang tawag niya, coming king. Coming king. Umaabot nga hari. Nga lang di man kanin mo yung coming king. Kaysa na may nagari-hari na. So di hadiri ang coming king. Layo pa kay ka. Pero coming king. Dinaog-daog mo na si David ba? No? Si David dinaog-daog sa mga igsuon niya. Pero nahimong hari. Nahimong hari. So, first fruit, mga firstborn, especially lalaki, preach the word of God. Be the pillar of the church. Ikaw dapat mo'y magpaluyo sa pastor. Kay iya ka sa Ginoo. At tugay nimo sa gawa, si paggamit imong kinabuhi, tamas-tamasan ka siya. Magbasol ka unsay resulta. Amen? So, let's honor God. Pinaagi sa atong giving? No. Pinaagi sa atong obedience. Ang imong giving without obedience is nothing. Kay ba ang Ginoo di na tinuod. Pero kung sa imong giving through your obedience, acceptable. Number two, to express our gratitude for what God does for us. Ang Ginoo mo'y una ni buhat ang mga butanga na to. 2 Corinthians chapter 9, 8, 11, and 15. At ulay lukso-lukso. Verse 8, the Bible says, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Sabto na to na ka verse. It is God that will command the blessing to come to you. Kanindot naman na nga manduan ang panalangin. Panalangin! Adtuan na to akong anak. Kay gikinahanglan na kaniya. Pero ikaw magsigigukod sa panalangin, unya ang Ginoo wala ni alaw nga ikaw duulon sa panalangin, ay kanang panalangin murag bakasi. Pagkalisura kuptan. Nakupta na, niipsot pa. Di ba? Pero ang panalangin, pag ikaw entitled ka, right person to receive the blessing, ang blessing na mismo, mo'y muanha ni mo. Did you kalimot sa istorya dito sa Jensen? Dili siya kwanha, dili siya, wala siya, wala istorya on sa iyahang religion. Pero nibilib siya tithing. Muslim to siya, Muslim. Nibilib og tithing. Mangisda siya, palalita, nakakuha siya kanang daghan isda. Sukdo na niya, banyera. Kada number 10, ibalik sa dagat. Basta ikapo, ibalik sa dagat. So, unsay ang gibuhat. Kaya ang ila, naman daplins baybayon, naghimo siya kanang murag fispan ba? Unya inig kagabi, kaya raablihan. Unya ini ka kana ini kabuntag sirat an daghana lagi tuna manood sa iyang naras kilit tinuod ang tithing. It is a universal kaning giving magud universal man siya. Kinsa tumang gihatagon kanunay mapanalanginan gud siya, because that is God's principle. Now how much more sa mga anak sa Ginoo, di ba? Pero ang mga unbeliever sa giving, na inoon sa simbahan, nagsigig katon, unya, nagsigig supak, manduan na sa Ginoo.
So para mamanduan sa Ginoo, you should be a cheerful giver. Cheerful giver. Karon ga challenge me sa among church, pag mo abot na ganig 1 million imong giving sa usa ka tuig, apil na ka sa cheerful giver. Cheerful giver. Kinsa kay makauna? No? Pero tabangan ako sila. Tabangan ako. Mamanay reason nganong naami resources. Para mga katawhan sa Ginoo, dili na may sigig antog laing amo nga unbeliever, aron among-amungan ilang panahon, wala sila panahon sa pagpangalagad. So amo ra nang giseryoso, discipleship, resources goes together. Dili buwag ba kay lain ang schedule sa soul winning, lahi po ang schedule sa trabaho. Ya kapuyo na man ka gikan trabaho. Muna inig discipleship nimo, mo sila nga na tanawa sa kuan kanang Romans chapter 3 bin tanawa. Pero basa ko. Gapoy ko. Wa na ilami. Mura na lang out of obligation. Dili man na obedience. Napugos man ka. Pero kung ang imong resources mao'y imong ministry, ang imong ministry na diha imong resources, pagkayahayas kinabuhi. So muna ga-challenge mi ron, kinsa kay unang makaabot sa linya sa cheerful giver. Laliman ka manduha ng panalangin. God is able. Yun na ka, ay, posibli ha po na, Pastor. God is able, not you. Amen. Not you. Di ba? Is it possible? Amen. Possible, oy. Pero dapat tuhuan mo. Yes, amen. May gingos Ginoo. Verse 11. Being enriched, Paminawang Bible, being enriched in everything to all bountifulness which causeth through us thanksgiving to God. Pagkaanindot. So kung mapasalamaton ka, walay palta sa simba. Walay palta sa tithes. Walay palta sa first fruit. Tanan nga para sa Ginoo, di nimo paltahan. Ngano man, maoy nakakos sa imong pagpasalamat sa Ginoo. So unsa may nahitabo, you are enriched in all things, in everything. So enriched ha, tanan. Lisod kaya na, magluto ka o ka lang tinula. O, pero asin, naman natin asin di ay. Tuwa na ang kwan, tuwa na ang isda, naglangoy-langoy na. Nagbukal na good. Way asin! Ay, malata na. Muna, tuktok na. Mare! Wala ba na tag-asin? Mare, wala kay ba? Yung asin, open kay ba? Ilaga, okner, latay-latay. Nukay kay ka. Di ba? Mas may kita mga Kristohanon, dapat the best atong mga gamit kay Christian mata, enrich in all things, in everything good. So sa asin pa lang, dapat miracle salt. Miracle salt. Ang sabta mangita na pastor, ang color ana, pink, gitawag niya sa Himalayan. O sabta niya ng Himala, di ba miracle? Himalayan. Di ba? Ang atong kape, mahiwagang kape. Nindot kay kinabuhi sa Kristohanan, pag-enrich in everything ko na. Pag magpatubil ka, 500 lang. Dili, full tank. Enrich man. Full tank. Di ba? Mahal kayo, Pastor. Uy, kesa diri maapektuhan ka pag mumahal ang fuel. Mangaon sa inyo, mumahal na po ng fuel. Dapat i-claim na nato enrich. Are you listening? Pwede na nato i-claim. Pero ay patakataka claim, wa ka ng duty.
Wa ka ni duty og pangalagad sa Ginoo. Wala ka ni obey. Wala ka sa iyang kabubuton. Wala ka sa iyang pulong. In fact, wagay kay personal devotion. Maunay hinungdan nga wa jud ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dapat you should be first in your personal devotion. Labi na ang mga papa. Kay ikaw ang pari diha sa imong panimalay, ikaw mo'y magpabarug diha sa pulong sa Ginoo. Tudlui imong mga anak, tudlui imong asawa. Prinsipyo, nagdagan sa balay, biblikal. Inigbunal sa imong anak kung sa giingos Bible ani. Diba? Kung akong i-avoid ang paddle nimo, you will grow as what? Problem. Diba? Nagpatubo kag anak nga masupilon. Muna bunalan jud. Pero naana siya'y area. O, kana sa lubot ra jud. Muna mga anak ninyo, naminaw mo sa Bible, naminaw mo sa itong preaching, nabunalan nila pa nilapas magkapa. Kaya sa'yo, kani mga papa, sa kalagot ba, bisag asa na lang makabunal. Kaya kani mga anak, wise man po, taguan mang lubot. Kaya ba mo sila asa bunalan? Di ba? Ah, nilapas, magkapaoy. Tabangin sa'yo mo papa, nga di mo lapas. Ikaw pa'y nakasa, ikaw pa'y nakaingong nilapas. Malapason yung ka. Gamit na, instruction man na sa Bible. Unya, wa ka nagtuman. Taka lang kang pamunal si mong anak. Without obedience, ang imong anak, sa kadlaw, sukol na nimo. Papuslanon ang pulong si Ginoo. Look at verse 15. The Bible says, thanks be unto God for His unspeakable gift. Kaya mo na unspeakable gift, di matukib na panalangin. Mura ba ka ng pagkakita ni mo? Speechless. Nakasuway na mo nga, birthday gift ni mo, gamay na kay nga box, giwahi pa ni mo abli, kay mo giuna ka itong mga dagko. Dagko na pag-abli na, baldi. Baldi. Kani, lapad-lapad ni. Nindot ni, planggana. Wala na, gamay lang yung nabilin. Ganong pag-abli, brand new car man di ay. Speechless ka. O, diba? O, kisa man din eh, magbasol ka, tagaakag car key. Na? Di ka masyak? Wow! Kanindot. You know, God can do that. Kung sakto lang yun atong kasing-kasing sa Ginoo, He will give us unspeakable gift. We cannot imagine what God can do to us if we are just going to abide in Him. Alright? Number three. To acknowledge God's ownership of all things. Dapat imo ginang una-unaon, imo ni tanan Lord, imo ni tanan. Okay, mga blitag versikulo sa Book of Psalms. 50, 10 to 12. The Bible says, for every beast of the forest is mine. Listen to that. Iyas Ginoo, and the cattle upon the thousand hills. Iyas Ginoo. I know all the fowls of the mountains and the wild beasts of the field are mine. Iyas Ginoo. Verse 12. If I were hungry, I would not tell thee, for the world is mine and the fullness thereof. Iya sa Ginoo tanan. O asa may imo ana? Ha? Wag yung imo ana. Mga igsoon. Psalm 104:24. The Bible says, O Lord, how manifold are thy works! In wisdom hast thou made them all. The earth is full of thy riches. Woo! Tanaw ha? The earth is full of thy riches.
ang tag-iyas sa tanan nga makita na to iyas Ginoo. Kita kinsa ta? Kita kinsa ta? Heirs of God, anak sa Dios. At tanawa. Unya pagkahuman mayo day kang ah, di ko na eh di ko mahal na mahal. Ah di ko anak lisod. Tempa. Nakalimot ka kinsa ka anak da? Pangalagad gud sa imong amahan? O di ba nakay anak tapulan kayo nangayo og laptop. Palitan dili. Inog pang panilihig dia, adi ko, kapoy ko. Paghugas plato, adi ko, kay sakit akong kamot. Unya pagkahuman, man. Birthday na ko pa, laptop pa, laptop. Palitan di. No, pero katong anak ni mo nga, lalima kay nagsugo, lihok na yun. Lihok na yun. Anak, pa, hugasin ni plato. Okay pa, hugas na yun. Siligin sa og, okay pa. Grabe, kamatino man nun. Hangtod yun. Anak, di pa kayo, yes pa. Wala. Wala pa kasulti sa sugo. Tuan na, nibuhat na. Nanay initiative. So kung ingon ana ang imong anak, sa panahon nga nakakita ka, ikaw na makakita sa iyang need. Kay sultihan tamo kani mga kugihan mo nay tapulan kay mangayo mo ginay tapulan kay mangayo pero kani mga tapulan mo kugihan kay mangayo kay sa musugot mo sa dili ang tao naa ginay pagkatapulan o pagkakugihan depende lang asa nga side ang iyang kugihan o tapulan di ba ang tapulan kusuga mo kaon. Kugihan kay mukhaon. Pero ang mga kugihan, tapulan po na mukhaon. At tanawa ko ninyo? Pag naana sa kaon, kaon ba? Tanawa na. O, tanawa. Kita niyo mo mga tapulan. Pagkatipid kita niyo, basta na hikay-hikay. May pagkanig, iwali ganila buntag na. Dagan yun masubra pagkaon kay kugihan man tanan. Namay na sobra? Nay na sobra? Ah, nagay kugihan yun. Kay basta ni kugihan, hurot oy. Hurot, nganong mahurot man? Ang di masudri, nay plastic. Ah, naman ang mga tapulan, nagay na bring home. Laptop. Tapirwen, ibutang sa paadaan. Yan na. O yan, nipis man, nipis. Lapad ba? Laptop gani. Lapad niya tapirwen ba? Sulas bag. Laptop, lapad niya tapirwen. Paita ni mga tapulan lagi, mahimo lang na silang laughing stuff. Dapat magkugihan tao eh. Why problema ang kalibutan kung ang mga tao kugihan? Amen? Psalm 115, 15 to 16. The Bible says, "You are blessed of the Lord, which made heaven and earth." Kinsa nagbuhat? Heaven and earth? God. Ikaw, gi-bless. O imagine na, ang nag-bless ni mo, ang nag-create sa heaven and earth. How he can bless you? Kanindot na malas kinabuhi kung ang nagpanalangin na to maoy naghimo gyud sa kalibutan. Verse number 16. The heaven, even the heavens are the Lord's. Tuluman na kaklase. First, second, third. Iya tanan? First heaven, firmament. Second heaven, universe. Third heaven, the kingdom of God. Iya tanan. Even the universe. Lali magkawagi planeta, magbangga, gagatuyok man tanan. Unya imagino nimo ang tinuod kaning earth, nagtuyok man yung mga igsoon, pirti kusugas tuyok, ani nga labay, bata? Grabe sa pag-protect si Ginoo na to eh. Kanalang ganing magsakay ka o ganang bus nga, abisag barko lang,
barko niya gaalala ba? Iglakaw ni mo. Niya kung ma-feel na to ang tuyok sa kalibutan, bahasa ka, John. Wala yung makalihok na to, kay kusog kay tuyok. Pero tanawa, giunsa, tas Ginoo pag-protect. Di ba? Mabantayan yun na to. Mulino gamay, mabantayan na to. Pero wala kay baw, gatuyok ng kalibutan. Walang tayo kalibutan. Mo na kalimuta, grabiha, wag itay praises sa Ginoo. Bisa na lang pag una-una, bawad yun tayo nangalagpot. Pasalamat sa Ginoo eh. Psalm 24:1. The Bible says, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. Iyas Ginoo! Asa man ka nag-dwell? Hello? Asa ka nag-dwell? Sa earth o outside the earth? Aw, iyam gyapon to sa Ginoo. Iyon ang Ginoo, tanan tibuok kalibutan ug ang unod sa kalibutan iya. Apil ta oy. Apil ta iya tas Ginoo. So you need to acknowledge pinaagi sa imong giving. When you give, you are acknowledging the true owner of everything. Amen. So unsa kalipay ka, naglakaw ka, nagdana ka sa imong offering, to acknowledge the real owner of what you have. O diha, pag nakita na sa Ginoo, panalangin mo, abot ni mo. Amen? Ay magtuwa nang naa sa Facebook, pikit sa mata. O, birthday ko ngayon, pikit sa mata, may blessing na darating sa'yo. Kisa ni buhat na nabi, kisa ni buhat. Grabe. Try po kag pikit-pikit po. Di ala diris Bible. Huwag kang pumikit. Basahin mo. Intindihin mo. Gawin mo. Blessing. Di ba? Ayaw piyungi ang pulong sa Ginoo. Number four and last. To prove the sincerity of our love for God. Ang atong giving is to prove the sincerity of your love. Now, let me ask you. Do you love the Lord? Dire, ato tagsa-tagsaon o grupo. Dire, kaning lamisaha. Do you? Kani, ato utruhon. Kaning lamisaha. Do you love the Lord? Yes. Okay. Katos loyo. Do you love the Lord? Amen. Dire, dapita. Do you love the Lord? Amen. Kung basihan na tong amen, kinsay tinood na higugmas Ginoo. Oh, hilo man mo. Do you love the Lord? Amen. Naunsa mo eh. Nami bata dito, kanang bata anak ni Mike ba? Si Ada. Gamay ba? Gamay pila kay edad niya? 3 years old. Sakay siya sa sakyanan. Niko Ada, inigdako ni mo, mag-leader ka sa yung people ha? Say yes. Niyo na yung mama, did you understand what pastor's asking you? So yes, of course. Kasabot siya. Muna ako siya sunahon. Ada, mag-leader ka siya. People siya, yes. Pag-leader yun siya. Apin naman siya sa youth department. Special number sila. Di pala siya kabasa, pero kamemorize. Kanya, nagtanaw man og cellphone ng mga bata. Kaya doon itong lyrics ba? Ngayon sa siya cellphone siya mama. Tanaw po siya. Bisag di ka mo umuwas. Pero, sakto iyang lyrics, sakto. Ayaw ninyo underestimate ng mga bata. Di ba no? Usay kiat na sila. Pero na unod ilang kiat ang mga dagko kung magkiat. Huwag yun, kapuslanan. Labad sa oh. Our giving should prove the sincerity of our love to God. 2 Corinthians, last na itong ablihon. 2 Corinthians chapter 8.
7 to 8. The Bible says, therefore, as ye abound in everything, in faith, in utterance, in knowledge, and in all diligence, in all your love to us. O sa inyo sa Bible, see that ye abound in this grace also. Unsa man ang grace? Giving. Grabe, daghang mga Kristuhano, grabe kay faith. Pastor! Mamalit na yuta, dako, pastor! Kanag yung nindot, pastor, pasundayag sa kagingigs, Ginoo. O sige, Brad, natin nakitaan, Brad, pila ka square meter mo ako nun, Brad. Pastor, mag-pray sa ta. Grabe kay pagtuo, puro ra pray. How much will you commit? Nag-pray ko, anak, pastor, ay kabala ka. Sige lang kag-pray. Brad, nahali ng yuta, Brad. Awa tagitubag si Ginoo, pastor. Ay kabala ka. Ay kabala ka. Awa tagitubag si Ginoo. Ay kagol, pastor. Naapailain. Amputa. Grabe pagtuoy. Wagi-agi. Wagod gani na nadasimbahan ka lang. Nangay mga membro yung unana. Grabe kay kadasik. Pero walay grace. Wala nakakaton sa grace. Dapat ang Kristuhano nakakaton sa grace. Unsa man na? Verse 8, I speak not by commandment but by occasion of the forwardness of others and to prove the sincerity of your love. Kung ato idritso sa verse number 9, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich for your sakes, he became poor that ye through his poverty might be rich. That is the proof of God's love to us. Iyang gingharian, gibiyaan, 33 katuig, gidupan taniya sa Calvary para kita ma-invite ngadto sa iyang gingharian. Kunya kita nga gi-invite, hilason pod. Diba? Nagpa-cute-cute pod. Ay, na Lord. Sige lang, Lord. Muabot rang time. Mabot rang time. Kaliman ka na ang nag-invite ni mo, ang nagbuhat ni mo, ang nag-invite ni mo. O niya, ang iya pag yung invitation written in blood. Iyang gipaula, iyang dugo, gyud, hurot, tanan. Iyang kinabuhi, iyang gihatag just to invite you to His kingdom, to live with Him in His glory. O niya, giing na natas Ginoo para makasustain ko ninyo diha sa kalibutan. Sunda ang akong instruction. Give. Learn this grace. What kind of grace? That Jesus Christ gave up His life for us. That is the example of the grace. Gagingon sa Ginoo. So we should learn how to invest our life also for other people. Mo na imo paglakaw, wag yun na siya ikuan kanang di na siya ma mo labay ka kawang kanang nilakaw ka aron manulti ka sa pulong sa Ginoo. Kanang naghago ka para sa uban. Remember ha? Ayaw na pangawat. But rather, you labor for the needy. Mando mo na sa Book of Ephesians. Labor for the needy. O karon, kamo mga nanabaho, pila may portion ana para sa nanginanglan? Same as Wildo. Pero ba sila maningong? Pila'y portion ana para sa mga nanginanglan ngayon mong maagian ba? Kaya sa Old Testament pa ba yan ang teaching? Kasi ganang ila farming man. So kanang farming nila, dili na ipaharvest tanan. Ang ipaharvest la, kanara na sa tunga. Ang kanang naskilid, ipabili na diha. Nga naman, kaya na yung mga kasilinganan nga walay farm, nagkagutom, manguha ra sila dito. Libre. Para to sa giving. Amen. Diba? Ikaduha, kanang kabaw ni mo, kung kabaw mo gigamit, mukhaon yan ay bunali. Kani tabang manani mo para makaani ka. Are you listening? So naalala sa una pang panahon. O karon, wa man tay uma. Di ba? Wa tay uma, pero naa tay pangita. Karon, pila may portion imong gibutang diha, margin para ni sa kabus.
learn that grace. Diba? Oh, what if you are earning butang na to at wala pagamyan kay di naman ni sila musiga na ilang ilong pananglitan lang ni income ka daily og 20,000. Diba mura na mong imposible 20,000. Ako na yun ang gipagamyan. Gipagamyan ang yun ang ako. Oh, ganahan mo makaibaw kung sao na. Pa, ina si LL, pag-schedule mo, mag-istorya ta na. That is very much possible. Grabe mga ison. Kaysa sa usapan lang na, panlitan, lean and green, ato is good done. Upat go na kahit. Ang usa, i-dedicate ni mo para sa mga needy. Di ba? Kisa may nagbutag kwarta diha, ang mga tao ngayon mong gitabangan. Muna panalanginan si Ginoo. Because the concept is, help others. Don't be selfish. Help others. Tabangin to siya. Nga makikita siya sa kanang resources. Then, nasinso yung kinabuhi, labaw na ka. O, dedicate to ni mong usa para ni sa charity one ako ministry. Binland yun na ni mo. Binland yun na. Kay ang Ginoo nagsugo na to, ana. Learn this grace. Sama ni Kristo, gihatag niya iyang kinabuhi, expression of love. Kita, ang atong paghatag, kaning tanang giving na to, is our expression of love. Kamantay ba mo sa Bible, nagtudlo ang Ginoo? Katong nag-consider sa mga pobre, consider pa lang panalanginan sa Ginoo. Nga mayon day ka, Pastor, pobre man sad ko. Tempa, nilinyar ka sa mga pobre. Anak makasari. Diba, ato si Reclaron, luwas ba mo? Amen. Luwas mo? Tinood mo luwas? Amen. Kung mamatay mo ka nun, langit na inyong kalag sigurado? Amen. Asa tong sundag akong gipatago, Pastor? Nagsatagsa? Luwas dili! Pastor, joke! Mas joke na lang. Di ba? Kadaghang ni deny sa ilang faith panahon ni Hitler? Laliman kag-atubang nakag-armas mga igsoon. Kanang deny your faith. Ang uban niyo, I cannot deny my faith. Bang! Patay. Putlag liog. Ang Bible sunugon, kung mo kuan ka, kanang mo kuan ka, mo deny ka sa imong faith. So kung mudinay ka, give up na yung mong Bible, ikaw dyan mo lambay dito sa kayo. Para di kapat yun. Daghang ni dinay. Kung kana may tabo karon, pilay luwas dire. Oh, another incident sa China. Bawal man dito magpundok-pundok yung unan eh. Butan na to, natas China. Unya, nagpundok-pundok man. Kalit lagsod ang mga sundalo. Pagkakuyawan na lang uban, dagan, sipat, ng gawas. Pagdagan ang uban, wala dyan kalihok. Wag yun sila ni didagan. Niyon rin ang kinang ilang commander. Close the door. Nya, lingko din sila. Continue. Christian di ay. Ngayon siya, ako lang gi-make sure nga walay kuandiri, walay fake. Walay fake. Kay ang fake, managan sa kalisod. Managan ko na'y problema. Mubalik ko na'y hikay. Mubalik, labi nag-outing, beach party. Ah, mga ligo, tagdagat, naghana attendance, oy. Magkapoy kong hakot, balik-balik. Diba, antig hakot, pwede kapuya. Uy, paminaw mo, uy. Ang tinuod nga Kristuhano, hindi yun mo biya. Because you are expressing your love and you are acknowledging to God that He is the owner of your life. Unya, ga-express ka sa imong gugma sa Ginoo, Lord, mamatay na kung mamatay, basta naani mo. Pag-ingunanay mo kasing-kasing, ang panalangin is coming. Amen?
God set the example. Ang ato na lang is follow the example. But are you willing to follow the example? Are you willing to do it? Katapusan ako pangutana. Naapabay mo mukuha balik sa ilang papel. Naala? At tinuod na ito tanan. Tinuod na ito. Good. Tinuod na ito tanan. Sige. Bow your head. Close your eyes. Mag-apo ta. Amahan nga langit noon, daghan kayong salamat, Lord. Sa kahigayunan nga imuming gibadlong, imuming gitudluan, imuming instruksyonan, kabahin sa giving. Salamat sa imong pag-remind, Lord, that everything is yours. Walay ako ang ikalibutana. So please help me not to claim bisa na lang 0.1% sa naangkon ako, nga angkunon gyud ako nga ako. Salamat, Lord, nga imo kong giintriguhan, ang matag usa imong naintriguhan og mga belongings. But please help us, Lord, nga dili namo ni siya angkunon nga amo. Hilabi na ang among kinabuhi, dapat dili namo angkunon nga kami ang nanag-iya ini. So please help us to give it to you, O Lord, nga ikaw ra gyud ang makagamit namo. Dili ang kalibutan, dili ang yawa, labi na dili ang among kaugalingon. Salamat kay Lord sa opportunity nga naghatag ka namo og kanang obligasyon or command nga imong gihatag namo, Lord, para ma-maintain namo ang among loyalty diha kanimo, mao ang giving. So please help us, Lord, to learn it, to embrace it, love it, and practice it hangtod sa imong pagbalik o hangtod sa among kamatayon. I pray, Lord, and commit to you your people this afternoon that as they respond to your message, I pray, dear God, that you will check their heart nga sakto ila kasing-kasing, Lord, sa pag-ampo kanimo karon. Salamat kayo na ining altar call today. And for your glory, we pray in Jesus' name.